Hello, good morning guys. Once again ako si Nini Gargar. Muhatag na po ninyo o horoscope, no? Binisaya nga horoscope or kapalaran. Karong adlaw no? Um, July 16 up to 21 ang atong kapalaran karon. Okay guys, sa dili pa nato ipadayon ang inyong kapalaran or horoscope. Magampo sa tani Lord. Lord, thank you for everything. Thank you for the blessings. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. And Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay guys, karon July 16 no, 2024. Adlaw nga Martes. Okay guys, dili ta maglangan. Ako nang isa-isa inyong weekly horoscope. Weekly horoscope pa na guys, kay anang sometimes kanang dili di makuha tanan ang inyong kapalaran, no? Di mo fix anang adlaw, nay usahay nga di mo fix mao nga atong kapalaran karon July 16 up to 21. Okay. Karon ang nataw sa January, malipayon siya karong adlaw. Mahimut-anon og mabination sa tanan. Og bahin sa gugma or sa love atong isgutan, ang nataw sa January kung ma-in love, dili gyud maglangan. Dili dugay-dugayon. Halimbawa kung lalaki, kung makrush siya, mangita gyud siya paagi nga masultihan niya ang babae nga iyang nagustuhan, no? Og may tabo nga magka-develop or nana sila relation, hangtod mo pakita siya kaayo, mohatag siya kalipay sa babae, og hangtod mo suggest na siya o unsa man kaminyoon. Mao na ang January. May tungod sa career, pinaagi sa iyang paningkamot, nagmalambuon siya, og kini himuon gyud niya pag-ayo alang sa pag-alagad nga matarong og hinlo nga kinabuhi. No? Mo na ang kapalaran sa January. Then, ang pinakaswerte niyang letters pa, halimbawa na kay Kaila, ang pinakaswerte nga letters sa January, letter A as in apple. Halimbawa, Arlene, letter C, or Karen, letter L, or Lauren, no? ACL ang iyang swerte nga letters. Halimbawa, kung nay makiklose nimo letter A, mo na B, letter E, letter C, letter L, mo na ang tama gyud nga iyang sudon. Ang uban nga mga letters dili na lang sa ipinding lang sa unang uban nga mga letters. Halimbawa, mga uyab ka, ang swerte kay karon sa mga boys, no, sa mga lalaki, letter A as in Arlene ba or Alma ba? Letter C as in Karen or Carol. Letter L as in Lauren or Laila. Nana, ang swerte nyo yung mga letters karon nga week ACL for January. Then, himuang nga party sa health, himuang nga magamping sa imong panlawas, do na kay gipangbati ang imong gipangbati likod kitin og dughan, kinahanglan na nga mo take kag pain reliever or tamang pahuway, mo rest sa ka ay pag warak-warak laag-laag unsa rest sa kay na kay gipangbati sa dughan kitin og likod, no? Take og pain reliever or kaning pa-check up sa doktor.
O katong walay gipangbati, thanks be to God. Basta ang kasagaran sa January na siya gipangbati. Ang uban, walay gipangbati. Ang gikinahanglan nila ang unsa man, tamang pag-alagad. Gusto, karang January, gusto sila alagaran, serbisyuhan. Gusto sila serbisyuhan, matagaron og unya. Ang ilang gusto, serbisyuhan. Among mga wife, no? Ang nangatao sa January, mga wife sa January, kinalang serbisyuhan og tama ang inyong mga pinalangga. Na, mana ang January. Pero ang mga ulitaw, dalaga, ang ilang plano ron mao gyud ang pag-uswag. Katong nataw sa January, no, mga dalaga, ulitaw, ang ilang plano mao gyud ang pag-uswag. Gusto silang mo atos laing nasod alang sa pag-uswag, no? Kugihan man ning January. Kasagaran mga industrious ang January, mga gusto silang muuswag. O katong nangaminyo na ang kasagaran jud sa January, hilig sa pag-uma. Hilig sa pag-uma ang January. Katong uban hilig sa negosyo, no? Katong pong uban hilig sa lakwatsa. Lahi-lahi man ang batasan sa January. Mga sorry. Mga katong January nga gusto nga mong menu. Halimbawa, ay sayangan angan sa dili pa ka pwede mo minyo karon nga year. Katong gusto mo minyo ba ulitaw o dalaga. Ang ipinding sa next year na ang tama ninyong kaminyoon. O katong gusto mo ugmad sa umahan. Gusto ka mag-farm. Dili sa arong panahon na lisod ang pag-uma og ting-uwan. Mao nga mga sunod na lang adlaw o sunod semana kung walay ulan sugdi na pag daro kung unsay darohonon or unsay limpasahan nimo. Basta kung gusto kang dunay daghang ambot, pilion jud nimo nga mag umaka full moon o bisag dili full moon aron ang importante limpyo, no. Pero kanang himuon nimo nga 8 o mananong ka mga 8, 18 basta ni 8 kay swerte pasaka bagon ang ato ang hisgutan pag-asinso ba mga 8, 28, 18 mauna nga diha na ka mananom pili apod nga basta morning ang pagtanom pag sidlak sa adlaw diha na ka magsugod ay nang udto ay nang hapon kay ang hapon daw kung mananom danganon ngunang sayo sa buntag diha na ka mananom kuan ba kaning unsa itanom nimo mga gulay ba mais ba basta kay ang pagsugod og tanom sayo sa buntag. Okay? Katong hilig og panguma. Og January kung namoy gusto nga mag-travel mo, ayaw sa ron lisod ang pag-travel karon kay kalit mo kusog ang hulan, hangin. Ay sa aron nga week mga next week na. Kay bantayan na tong panahon kay namay mobisita nga good bagyo diri sa Pilipinas si Typhoon Botsoy. Mga iyan-angan sa katong gusto magpari, magmadre or unsa inyong gusto. Itong mga batan o ba nga gusto
mag-actress ba or mag-artista, magpiloto ba, mag-kuan kaning engineer or magmaestra. Katong gusto nga makalambo mo lampo sa ilang profession, himua nga pangayoon nimo ni Lord, no? Kung way dili man gud ta ka move on kung walay kwarta, no? Pangayoon nimo ni Lord og magpa kuan ka kana bitang magpa-scholar, no? Magpa-scholar, okay kay ka nang magpa-scholar, no? Kinahanglan pud ang scholar dapat maintain ang grade, nindot imong grado. Nangandila pud imong grado ana. Kay sa paningkamot good sa tao, kung walay kwarta magpa-scholar man, mangangita kag paagi ba aron ka mulambog mulampos. Di lang magtagad sa mga ginikanan nga way kwarta. Ayaw ana. Kinahanglan ikaw pud mulihok pud ka unsaon nimo pangitag paagi nga makatrabaho. Magpa-scholar sa school or basta kay daghan mga pamaagi unsaon pag-eskwela nga way kwarta-kwarta sa ginikanan, na? O katong gusto magnegosyo, mga business-minded nga nataw sa January, ay sa aron lagi pagsugdi kung wala pa kakasugod. Mga next year na gyud 2025 pila ra gud July nya pila ray pagdagan sa panahon. Kay kung ang pagnegosyo gud certi man gud na mao nga natay diskarte nga mangita og nindot nga panahon aron mulambo ang imong negosyo og ikaw malipayan uban sa imong pamilya og sa mga kasuod sa kasing-kasing, na? Then moadto na ta sa February. Ang nataw sa February, kalit siyang nahimuot karong adlaw tungod sa mga balita nga wala siya magtuo. Og mahimut-anon malipan siya naghandom sa iyang mga palangga sa kinabuhi. Malipayon og mahimut-anon siya kay nga naghandom sa tanang mga balita nga nindot og nalipay siya pag-ayo tungod sa daghang katumanan. May tungod sa gugma, ang nataw sa February, mahitungod sa gugma. Mahigugma siya pero kuan. Kasagaran sa February, no? Mahitungod sa gugma kana bitang dili klaro. Kadang swerte man ang February sa panginabuhi pero ang sa gugma dili sure ba? Dili fix. Kay kasagaran ang mga lalaki nga in love sa February, mura sila unsa ba dili masabtan pud. Mao nga ang February swerte sa panginabuhi pero dili swerte kay tanan man swerte, no. Ang mahitungod sa gugma dili kana bitang dili mapalaw na dayon, halimbawa live-in ra, dili ikahatag sa lalaki nga siya mupakasal, ana ba kanang dili walay klaro ba? Walay klaro nga relasyon kanang dili masabtan ba ang lalaki gusto mga asawa, babae din po dili kay lahi-lahi relihiyon. Muna ang February. Kinahanglan jud siya nga magamping. Kay basta ang nataw sa February, okay kayong panginabuhi. Kana bitang swerte sa panginabuhi ba pero sa gugma dili kanang meaning dili klaro ba kung ano sa ang kasal, kalit nga kasal kanang wala bay kalit nga desisyon nga walay pagtugot sa ginikanan. Kanang inana ba kanang dili masabtan basta kay ang February kasagaran dili kay swerte sa gugma, no? Nay kung halimbawa ang maminyo maghagad pero dili hangtod magkabuwag
mabiyudo. Muna ang February nga ang puunon party sa gugma. Pero sa career, okay kay sa panginabuhi. Kay swerte man sa panginabuhi. Swerte sa kwarta, o swerte sa man, mga negosyo. Ang February nindot sa negosyo pero kinahanglan pud amping. Kay naapoy mga scammer uban nga kana bitang sani kanang tintalon siya nga daghang mga daghang offer then scam da ito nga maingon nga hiram ko nimo 20,000 halimbawa ba 20,000 then mo ilisan ni og sunod buwan mga 40 na doble ana mga inana ba nga palami nga storya. Careful mo ana kay ngano scam na siya. Pangilad ba? Mao nga kinahanglan February mang amping mo matagaron og unya kay daghang scammer ba. Daghang mga tintal nga malagot ka kay abi nimo mudak ko imong kwarta imong 10 mahimong 20 imong 20 mahimong 40 mga scam na ayaw pagtuon na nga sige kay kuan tabangan ta kag negosyo himuan pa ta kag balay sunod semana o sunod buwan ayaw gyud ana pag patunto ayaw pa ilad meaning daghang mangingilad karon sa month of February nga natawo palami bang istorya kanang sige apil ani nindot kay ning negosyo ha apil ani kay pagkasunod bulan makaadto ta sa lain-laing dapit kay ang kumpanya mo sponsor ayaw gyud pagtuo ngano usa na ka tintal nga mahimong makadaot sa imong kinabuhi no tintal man gud na ayaw pag kuan ang imong una-unaon nga nagsakripisyo ka tungod sa imong kuan panginahanglan no trabaho tungod sa panginahanglan unya nay isa ka tawo maingon naman kay kwarta atong hiram muna sunod buwan mahimuna ng doble ayaw gyud pagtuo kay kana usa na ka scam daghan narong bisan sa Facebook daghan mga scammer ganang maingon nga i-click ni nga link kay kana makatabang nimo himuan kag balay og tukuran pa kag negosyo nimo mga grocery ayaw gyud tuo mo anak kay pag kuanay mo na madaot ay mong kuan credibility nganuman kay mga ilad man na ako di man gyud kumutuo hilig og Facebook di man kumutuo gyud ana nga mga offer nila para anang dating online dating mga girls nga mga dalaga ay gyud mo tuo na no kay ang mga picture ana kay nanguha ra man nagpicture nga lain unya gipabilib nga no gipabilib ang mga Pinay kasagaran Pinay may ilang rumbo kay usay ang Pinay mga ignoyon manggod ug makakita la gwapo siya oy kakit niya oy pero di ay to lahi to nga picture no nangawat ra tog picture aron mo bilib ang mga Pinay ako na advice no advice lang nako guys ay magtuo kaayo ay magtuo kay ngano ko ana ilad og pareha anang mag online na mo no nya dahil sige istorya mo ana man gyud na Xiaomi diha na ka mag-think it over nga meaning Xiaomi ang ila gusto sila mo tan-aw sa imong private property unsay private property at part sa atong lawas no may I see your boobs may I see you're naked nga ba ayaw no dili na pwede kay karon daghan ang ilad inuunay uban nga maayo pweraras
Maayo no, napoy maayo na daghan ang mangingilad, no? Naay maayo pud oy guys, naa. Paswerte lang na, pero daghang giilad. Mayon nga mo ana na nga kuan nga amigo na mo. Man, nako ipadala nimo nga kuan parcel. Dayon unsay imong address? Mangayo ba nag-address sa anya taod-taod nanay mo tawag nimo. Ma'am, na kay parcel pero magbayad kag 10,000 para sa parcel kay ang mga sulod atong iyang malita, iyang parcel is mga diamonds, mga gold bars, mga kwarta, mga ring, at iba pa. Mao na pag ingon ana nga naa, ayog to o kagipangortahan ka na, ilad man na. Ilad na guys. Mao na nga February, pang wake up February, nga kinahanglan nga clever ka, smart ka, dili ka unsa man, ma-scam. Na, daghan ka rin na-scam. Nakoy nangahibaw-an nga na-scam. Muna guys nga, ay gyud mo pasagad, ay mo tuo kay kana mga scam guna guys. Muna nga, party sa gugma, di kay klaro ang gugma sa February, no? Pero sa career, swerte kay sa career. Then letters, ang swerte sa imong letters, February, letter B, letter U, o letter T, no? Sinugdanan na sa ngalan or apelyido, letter B, letter U, o letter T. Ang sa letter B, Brian ba? Letter U, Usman ba? Letter T, Tami ba? Or Tristan ba? Kana ang inyong swerte nga letters. Hinumdumi nga kanang mga letters mo na swerte sa inyong kinabuhi og gusto manguyab mga February kana ang inyong hinumduman, no? Kay hinumdum mo letter B og lalaki Brian og babae Bibian. Letter U Usman or U say ngalan sa iyo you or Orbin, no? Orbin or letter T Teresita, Tami, Tristan, o basta mao na ang sinugdanan sa inyo. Swerte karon raman nga week, no? Pangita mo na guys, kay mo na anyang swerte. Ug ang February nga natawo, likay sa mga tao sa mga chismis, no? Daghang chismis likay guys, parang way samok. Bahala na mag-isa ka, okay ra kaysa apil-apil ka sa mga chismis og naanay kasamok maapil ka. Kasi kuan man ato kasi marites niya o ala dili ko yan hangtod mahimong samok, no? Ayaw apil-apil. Mao nga karon ang February mahimot-an na nga lipayon. Swerte siya sa number. Kung sa number iyang gusto, mo ginay mo gawas karon sa loto. Last to. Ang loto lisod pag guys, ang last loto lisod pag daog. Kung dili ka taga Luzon, di ka kadaog. No? Bihira lang maka jackpot diri sa Mindanao. Sa Visayas, talagsarapod. Basta kasagaran ang nagpuyo sa Luzon maoy swerte sa loto. Og number, og gusto ka makadaog sa February, og gusto ka makadaog kay ang 182 mo na mintina 182, no? Magawas man gina siya 182 pero maintain lagi oy 182 mo na akong balita nimo February. Og okay man imong kasagaran sa February, gwapo.
okay mong life, ang uban lisod pero di kayo, no? Aba naghirap pero di kayo. Sunod ang naghirap nga February, sunod adlaw o sunod semana, yahay na ka. Nay mo madawat nimong kantidad nga wala nimo dama. Okay? Na sa ato pa mo ato na ta sa month of March. Ang month of March kalit siyang malipay kay dunay balita nga nindot. May mutanon malipayan siya sa iyang kinabuhi. Daghan siyang plano sa pag-unlad. Ang sa pag-asinso muna pag-unlad. Ang pag-alaga niya nindot og siya malipayon o may mutanon sa iyang mga suod sa kasing-kasing. Katong party sa love, ang March ma-in love, grabe yun. Sobra kasiluso ning March ba? Kung ma-in love iya, duay gusto niyang dili siya gustong tan-awon iyang hinigugma. Malipayon og may mutanon siya apan kulang sa pagtagad ang iyang kasing-kasing. Meaning, kung mahigugma siya, kulang na ang pagtagad ang iyang kasing-kasing. Munang mo, bubububu. Meaning, kung naibikil ba, makulang o pagtagad iyang kasing-kasing. Pero, dali ra siya maulian, pero naagi sa paghapuhap. No? Og lambingon siya siyang pinalangga nga na sakitan siya pag-ayo, hapo-hapon, mobalik iyang tiunay nga pagbati o gugma nga tunhay. Okay ka ni. O ang iyang career, okay ka iyang career. O mahimot og malipayon siya sa iyang panginabuhi, o malipayon siya sa iyang pangandam alang sa umabot nga panahon. Kalipay nga way sukod iyang gibati karong adlaw tungod sa mga balita nga wala niya palandunga. Mahitangod sa letters nga sorti sa iyang kinabuhi karon nga week ang nataw sa month of March. Letter R, letter S ug letter O. R is O. Unsa may letter R, sinugdanan na sa ngalan ha sa imong masuod, R is O. R, Rose ba sa babae, Ronald ba sa lalaki, is Steven ba sa lalaki, Susan ba sa babae, O, Usang ba sa babae, Oscar ba sa lalaki, mo na ang bot pa sa bot. Og malipayon siya sa talagsaon niyang gibati nga wala niya palandunga nga naiswerte nga mabot sa iyang kinabuhi. Oh, congrats. Then, moadto na ta sa April. Ang April, kalit siya nga nahiuknol sa mga balita. Malipayon og mahimutaanon siya kay karon. Dunay swerte siya sa kalit pinagi sa gugma. May mutaanon og malambuon niyang kinabuhi tungod sa pag-alagad. Kalit siya nalipay sa nga wala niya damha tungod kay nay mga balita nga nakapalukson niya. Bay tungod sa gugma, malipayon siya kung mahigugma. Apan mag-uol kung mahanaw iyang hinigugma. Mga ayaw kagul April kay di raman siya tao ning kalibutan ang daghan pang kung mahanaw imong hinigugma, daghan pang moabot nga sorte nga mas sikat pa sa imong higugma sa miaging panahon. Naay moabot nimo nga sorte pinagi sa gugma ug malipayon jud ka niini. Namdumi nga ang paghigugma di lang kay isa, basta maabot na siya daghan. You don't love once but 100 times. No? Dili ka mag-uol-gol sa gugma kay ngano dili maayo nga mag-uol kay kung mag-uol ka walay pulos ang kinabuhi. Di na ka lamulambo og lampos. Hinamdumi pag-ampo ang kinahanglan og ikaw malipayon og mahimut-anon pagbalik sa imong gugma nga motunhay. Okay? Then, ang career, okay ang panghitabo ni tuan April. Malipayon siya sa iyang panarbaho o panginabuhi. Bisan dili kay dakong sweldo, okay na para niya. O may mutanon siya tungod kay tugub sa pagmahal iyang paghigugma sa
palibot og sa mga suod sa iyang kasing-kasing. Then, ang letters ni April, letter B, letter O, letter is, no? B, O, is April ang imong swerte. Una imong swerte April, B, O, is. O sa lalaki, boy. Ben. O, Oscar. Murag yapon sa lalaki. O Sangba sa babae. Is Stephen or Sandra. Okay, mga tunata sa month of me. Ang month of me, kalipay nga walay sukod iyang gibati karon tungod kay natuman ang iyang pangandoy sa kinabuhi. Kaluoy sa iyang pagbati kay wala ni matarong. Dili klaro iyang gugma tungod kay kini gipili niya ang di tama. Unsa man day nang gugma? Og mahimong dili na siya ganahan sa kinabuhi kung ang iyang di tamang gugma mawala. Uy, nagampo ka, mioy, ay patintal sa gugma-gugmang gihahap. Ano, kung mahigugma ka, dili manggod. Para sa Madrid, nga, dili gyud ka mahigugmang giisara, dili gyud pwede isa, ano. Taon kay maserious ka, mag-ul ka kung mawala, dapat tulo imong hinigugma. Makumpare na imong kinsay, tinuod nga, love nimo, tinuod nga nag-care, na may gihimo ura kang pangortahan na may inana nga gugma. Muna pag-amping May aron ka mahimot og malipayon daghan pang swerte mo abot sa imong kinabuhi ug kana bantay. No? Ang imong career okay, maayo man imong panginabuhi. Og party sa mga letters, letter R, letter T ug letter B. Muna ay imong swerte. R, T, B. Muna ang mga letters, no? Then, maato na ta sa month of June. Ang month of June, dunay pag-alagad karon nga maayo og nindot. Kinahanglan po siya og tama nga, unsa man, pag-alagad. Dili siya gusto nga mausab iyang plano sa kinabuhi. Kinahanglan siya mulambo og mulampos alang sa iyang kanindot sa umabot nga panahon. Excuse me, kay naglain akong tunlan. Kung na, maguntog daw, ginakon giyak mo ganina ko. Mao nga ang month of June, kinahanglan siya nga kinahanglan siya mulambo o mulampo sa ayang panginabuhi. Maayo man iyang panginabuhi karon pero sa umabot nga panahon lisod kung dili gamiton iyang butok. No? Unsaon pagdiskarte nga siya mahimong maadunahan o mahimong arangan. Dapat na diskartes kinabuhi. Ikinanglan po niya nga muswag. Unsa pag-uswag? Mag-studying maayo o estudyante. Aron mulambo siya o mulampo sa iyang mga planos kinabuhi. Kinahanglan po siya nga mag-amping sa iyang panglawas. Dapat siya dunay pamaagi sa pagkontrol sa pagkaon. Ngano, dili maayo ang tao nga hingaunon. Kinahanglan kontrol. O halimbawa, 5 ka plato iyang mahurot. Kinahanglan po kuan. Imbis 5, mahimo ng 2. Hangtod i-maintain ang isa ra ka plato or hangtod tungag plato na lang, na? Kana bang unsa na diet? Kay ang tao nga tambok moabot nga daghang mga sakit moabot labi nag maidaran mao nga control sa pagkaon, control sa pagkaon og mga sweets, no? Kay og labihan ra bata mo kaog sweets na mapoy mutapot nga tapot nga kuan unsa man na mga diabetes ana man na good sa lawas kanang tungod sa
tungod sa kahingaon mao man gud na. Kung hingaon ka dili maayo di ay kinahanglan kontrol ang pagkaon nga o kinahanglan amping matagaron og niya nga ikaw molambo pinagi sa imong unsa man molambo pinagi sa mong paningkamot bahin sa gugma dali ra kang ma-inlove o dali ra pug kapulan mga kung ikaw mahigugma diha gyud pero kadugayan mapulan ka di na pug gaganahan mao nga hinay-hinay lang sa gugma kay pulanon man ka aya palabi ay palagi paghigugma ay panghilabot sa babae kay aron wala kay tulubagon istoryahan lang gud unya na mo pero dili pud ka pwede mo pakasal sa kalit meaning dili ka pwede mo pakasal nga napakay batan-on pa imong edad dapat kung mo pakasal ka mag-edad pa kag 39 kana diha asinsado na ka na nakay house and lot with matching car kaya sa edad nimong 39 na nakay sakyanan na nakay balay no na nakay lote meaning sa edad nimong 39 arangan na imong panginabuhi karon bata pa ka ay naghuna-unag love kay di na makatabang nimo ang love di makatabang kung di maproblema noon ka anak basta ma-inlove ka ngano tulubagon baya kung makapildi kag babae mao nga hinumdumi ang love dili na makatabang sa imuhang kinabuhi mahimong alanganin ay mong pagpuyo og di na kaganahan labi na di na po kaganahan mo trabaho mao nga kung halimbawa kung ma-inlove ka iampo ni Lord nga dili pwede ni Lord kay wa pa ko'y pangita unsa ba dili ko kabuhi mao nga kinahanglan usab nga i-control imong kaugalingon kay mo in love ka hala dasmag man ka bisag tuan kanang bisag di klaro dasmag gihapon ka way klaro ba meaning way klaro ning bayhana ba kay ay mo mahigugmaan katurang hatag-hatagan ka lambing-lambingon unya ang panginabuhi pa sa babae wala man mga dili may nga ma-inlove ka kay ngano dili man gana nga ma-inlove ka og wa kay kwarta wa kay kinapanginabuhi dili man maayo kay unsa may hinungdan nga ma-inlove ka tungod kay ang babae kuan pud kaayo flirt pud kaayo pakitang gilas ba aron ibigin mo na nga dili ka magpasagad jud nga mahigugma kay tungod kay dali ra pud kang ma-inlove og lambing-lambingon ka ayaw i-control imong kaugalingon aron magmalambuon ka sa umabot nga panahon may tungod sa career ikaw mulambo og may tungod sa letters ang letters nga imong sud-on is letter C, letter L og letter R. LCR sinugdanan na L, C ug R mao na ang letters nga imong swerte karon nga week no mao nga ikaw June, hinay-hinay lang ay napaghigugma. I-control imong kaugalingon. Imbes ma-inlove ka, maghimo kag mga project ba, aron makalimot ka sa mong babae nga walay pulos. Walay pulos meaning na silahi nga mga binuang. Mao na, walay pulos. Mao nga kana, akong giya kay ngano. Dili mayo nga magpataka kag in love og og nilula pa to dulokiri kung wala ka lahi ang namisita kung wala ka daghag ato-atuan og magdate-date mao gani na nga siya kalawiti na mo na di tanan ang pasabot nay nasakpan ani ba
nay natukmaan kay di raman isa na tao sa Diyon, daghan mang tao sa tibok kalibutan. Munig giya silbi, no? Ang giya mauna nga amping, likay og ayaw na og pasagad. Ay patintal og lambing-lambingon ka, ag tagad kay pangilad ra na ilaha. No? Basig na sila gusto nga makuha sa imuha. Unsay kuon, basta kay dili nindot ang resulta sa maong paglabing-labing kay walay pulos ang resulta. Okay, mora to June, ang pinaka-certain nimo sa tibok nimong kinabuhi ang letter C. Mora gyud na. Letter C. Kana pangitaa, ayaw sa aron mag-study. Kana bitang maghimo kag kuan nga makalimot sa mga chicks. Maghimo kag project nga mabisi ka. Magbisi ka sa imong kaugalingon, magbisi. Keep it busy always para malimtan nimo ang mga inoe nga pagtagad sa maong imong mahimong hinigugma. Inoe banggo na. Naglabing-labingon ka, dala po ka, dili. Giilad ra ka na dong. Or die. Okay. Maato na ta sa month of July. Ang month of July, doon na siya pag-alagad nga maayo o manindot. Daghang plano niya sa kinabi sa pag-uswag. May mutanon o malipayin siya nagsudong sayang mga suod sa kasing-kasing. Ang malambuon ang iyang kinabuhi, pinagi siyang paningkamot. Daghan siyang nahibawan nga mga pamagi unsaan pag-uswag. Apan kung walay savings, walay budget, di gyud siya mahimong makatigom og ubay-ubay. Mayo nagplano siya nga magpatukod og nindot nga panimalay. Nindot nga panimalay gusto siya niini. Pero wala pa gyud siya kasugod tungod sa kadaghang kakulangan. Unsa man? Una, kwarta. Mga siya karon na hasol pag ay kung unsaon pag himog na ay balay or na ay lote. Muna iyang problema karon. Mao nga akong advice nimo kay nagproblema man ka July nga di ka balay kay way kwarta. Nayo apply og pag-ibig. Pag-ibig housing loan. Gamay ra man kay kuan ana. Di man ka makaabot og milyon anang imong gasto. Kung mo apply kag pag-ibig gamay ra ang imong kuan ana is kana arang ang imong bantayan na ang imong gasto kay ang kuan ra kanang kuan 24 months bayad 24 months nga mag-deposit kag mga 10,000 or 20,000 sa bangko nga para sa kuan para sa monthly kay mag-monthly pa ka ana bago mag-monthly man ka ana sa di pa within 24 months. No, mag-monthly man ka ana ka magbayad sa bangko dayon mga sa una 10. Siguro karon 20 ang kuan kanang checking account nimo. Ang checking account kanang sana 20 yata karon og na kay kuan kanang magbayad man kag basta lahi siguro karon mangutana ra kag unsay mga kuan kaning unsay requirements ron sa kuan mag-apply og housing loan. Kay ang equity sa una 60,000.
Chiki man to. Post-dated check nun to. Ibahin man to tulo. 60,000 raman to. Og na reservation fee. Nga, sa unang 5, karon 10, 0, or 15, or 20. Kana raman. Gamay ramay gasto. Siguro 20 plus 60, 80 plus siguro 20 ang checking account sa chiki man na. Isyuhan man ka nag-isa ka booklet nga chiki. Mga 100 na, pwede na 100 siguro. More or less mo na ang imong tiguman. Dali ra na kay dako kag sweldo, dali ra kay na mahimo nimo. Og maayo imong career, bayan si gugma na higugma ka kay tinuod. Pero ang imong gugma usay mawala ba? Magkuan. Unsa ni dili ka kasabot matagaron og nya sa imong gugma, pero tungod sa imong mga mahal sa kinabuhi sa imong kasud sa kasing-kasing na kat-on kag tinuod nga pagmahal. Og ang letters, alimba letters, unsa man ning letters? Basig makig-close ang halimbawa babae makig-close nimo, kanang sud-on nimo nga mga close friend ba nimo, ang letters imong bantayan nga mas nindot sila amingguhon. Letter P, no? P as in Paul or Paula. Letter B as in boy, Brian or Bibian. Or letter R, no? P, B, R. Muna imong sorting nga letters sa sinugdanan sa ngalan or apelyido. Og ang pingi imong help July kay nakagipangbati sa likod kitin og dughan usab. Mao nga dapat naipin reliever, no? Mao nga kinahanglan nga magamping ka, maglikay sa mga chismis kay halos daghang chismosa sa imong palibot. No? Ang marites daghan na sa imong palibot, mao nga maglikay sa ka kay basig maapil po ka. Mao na akong balita nimo. Og kalimti ang mga kutso-kutso og suda ang imong kapamilya, no? Ang maparente suda kay walay sa pamilya og nay problema ang pamilya ra may makatabang. Wa may laing tao ang mga marites di man na makatabang in taon. Muna suda ang imong pamilya. Og kana ra pagkakaron amping sa imong travel og likay ang mga marites. Mora na July. Then sa month of August, kadit siyang nahasol pag-ayo sa iyang mga panginabuhi. Daghan siyang plano nga makasabot kung unsa kini, apan tungod sa iyang pag-alagad, mahimong dili pud siya pwede mahimong mahasol. Ang pag-alagad niya maayo ug matarong man usab, pero kalit pud siya nga nahiuknol sa mga balita. Ang pag-alagad nga walay pulos, dili nindot. Mao nga naningkamot siya nga maayo ang tanan og perfect ang tanan. Na kinahanglan siya malambo o mulipang ang iyang panginabuhi alang sa iyang mga pamilya. Nakasukad na siya og busa kinahanglan siya nga mahimong mulambo alang sa mga suod sa kasing-kasing. Og parte sa gugma daghan siyang ang gugma, no? Ang August daghang maagi ang gugma. Gugma nga matarong, gugma nga mapahiyusma, gugma nga mapahiyusma, mapahimuslanon, gugma nga malambuon. Mahimong makatugad siya nga ang gugma nga mulambo,
pinagi sa pagampo ni Lord. O parte sa career, okay kay ang career alam niya. Tungod kay kini nakatabang sa iyang pamilya. Ang iyang panginabuhi, samtang siya naglawig pa ning kalibutan na maayo apan dili nindot kung siya magpakitang gilas kay dili nindot ang resulta. Ang letters nga alam niya is letter M, letter O ug letter T. No? M, O ug T. Mahimut-anan siya malipayon apan dili nindot nga siya magpasagad. Di siya magsurang-surang o unsa ba kay dili mayo o walay pulos ang tanan. Og siya nangandoy sa pagawas apan dili nindot kay dili nindot yang health. Mahimut-anan man siya malipayon apan pinaagi nga siya magampo matag karon og unya. Itugyan niya ang tanan ni Lord kung unsa may ang mga problema o himuon niyang tanan nga siya mahimong unsa man maswerte sa kinabuhi. Then September, ang September usab adunay pag-alagad niya nga nindot ug malipayon siya sa iyang pagpuyo. Mahimutanan siya malipayon matag karon og unya kung makita iyang pamilya. Kanindot jud ang iyang bation kung tan-aw niya iyang pamilya og malipay siya pag-ayo. May tungod sa gugma, mahimutanon siya tungod kay doon na siya pagbati niini. O may tungod sa career, okay kaya ang career ka malipayon man siya og kontento sa iyang career. Og ang letters nga swerte, alam kaniya mao letter R, letter C ug letter O. Mao na pagkakaroon nga week. Then October. Sa October neta, ang October sab mahimut-anon siya karong adlaw. Ang iyang pag-alagad o pangandam okay kayo. Iyang pangandoy nga mahimong madato dili pa na mahimo karon tungod kay tugob meaning lisod pa. Tugob pa ang sakyanan nga iyang gisakyan. O kinahanglan pod siya maningkamot nga siya mahimong mulambo sa kalit pinagi siyang panginabuhi nga klaro. Himuon niya ang tanan aron siya mo uswag og kini mahimut-anon og malipayon siya tungod kay siya nagampo og nangandam alang sa umabot nga panahon. Pinagi sa gugma, ang gugma matuod og iyang gibati kini apan gikontrol niya ang iyang kaugalingon. Gusto pa siya nga mulampo sa iyang panginabuhi, mulampo sa iyang karir sa katumanan sa iyang pangandoy nga siya mahimong adunahan. Og nindot iyang plano sa kinabuhi og pinagi siyang pagampo, mulampos gid siya. Letters nga swerte alang ni sa October, letter C, letter N ug letter O. Kana ra pagkakaron nga week. Then November, ang November mahimutanon og malipayon sa iyang pag-alagad. Kalipay og kahimot ayang gibati karon. Wala siya kasayod kung unsa iyang buhaton apan nangandam siya alang sa umabot nga panahon. Ang mga pangandam niya nindot tungod kay naggidungangan man niya sa pag-ampo o gipangayo niya ni Lord. O siya mulambo o mulampos gayon. Mahitungod sa gugma, may mutanon malipayon siya sa iyang gibati nga gugma. Pinaagi siyang gugma malampuson sa siyang panginabuhi. Og siya mulambo sa kalit nga wala niya palang dunga tungod sa iyang nakatunan nga mga plano sa kinabuhi. Malipay siya kung mahigugma siya tungod kay dunay pag-alagad nga nindot og maayo. Sa iyang edad karon naa siya plano nga dunay siya sugton nga hinigugma apan mausab iyang hunana dili pa karon tungod kay dili pa panahon. Ang iyang kahimot ug kalipay dinhining kalibutan na pinagi sa pag-ampo. May mutanon siya siyang kinabuhi. Malampuson o walambuon siya
tungod sa iyang pangandoy nga dugay na niyang gi plano sugod sa sinugdanan. Og mahimutanon sab siya nga siya mulampos gayon tungod sa iyang paningkamot. Mao nga ang letters nga bagay niya is letter R, letter C, ug letter M. Mao na ang swerte niya tungod kay kining mga letters nga nahisgutan mao nay makatabang sa iyang panghinabuhi og paglambo sa iyang pangandoy nga dugay na niyang giplano og dugay na niyang gihimo alang sa zaman pag-uswag og kalipay nga way sukod. Na? Then, December na ta. Ang December usab adunay pag-alagad nga tarong. Kalit siyang mahiuknol sa mga balita. Og usab dugay na siyang nangandoy nga may mga grasya nga mabot sa iyang kinabuhi. Ikinahanglan niya nga siya maglikay sa mga marites. Matagaron og unya daghang marites sa palibot og mahimong dili siya pwede nga dili katampo sa mga marites. Na mo tampo siya mo expose siya, no? Kung himuon niya karon walay pulos, kinahanglan maglikay siya alang sa zaman peace of mind. Maglikay siya chismis alang sa peace of mind. Ang pag-alagad nindot apan kung ikaw binulakbol, walay pulos ang tanan. Ang mga pangandoy ni mos kinabuhi nga paglambo, kung ikaw magbinulakbol, walay pulos. Dili ka mo asenso o dili ka mo uminto. Gakinahanglan ka og giya sa kahitasan kay ikaw mahimong matintal sa mga marites. Og kini himuon gay nimo nga mulikay alang sa imong paglambo. Himuni mo ang tanan nga maningkamot ka nga ikaw mulambo sa imong paningkamot og kini ubanan sa pagampo mahimo kang mulambo. Mao nga ang letters nga swerte alang kanimo letter is, letter B ug letter O. Is B O mana ang imong himuon nga unsa man dampanan og makatuman ka nga ikaw magtarong kalit kang dunay swerte nga moabot og malipay ka og mahimuot ka sa tumang kahudyaka. Sa kahudyaka, enjoyment, na? Enjoy life. Guys. Humanagyo ko sa akong task, guys, no? Ang horoscope or kapalaran, humanagyo ko, guys. Og ako, kay mo duty pa ko, wa pa ko kailis, wa pa ko ligo. Ako si Nini Gargar mo ingon, goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to all of us, guys. God bless. Mga buhay po. Mua.